tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan diha sa mga pag-ampo, pagpasalamat, pasidungog, pagdaig sa pagkamayo sa atong buhing Dios. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mo ay nag-atiman sa tanan nga mituo misali binangob kanim. Dios nga padayon nga nag-amuma, nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa matagusa. Salamat o Dios sa imong proteksyon. Salamat o Dios sa imong pag-uban, pagpanalipod, o paghatag kadaugan, kaluwasan, kaayuhan, hingpit nga kaayuhan sa tanan nga misali kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpamati na usab sa imong mga pulo, pagkat-on sa imong mga pamaagi, pagdawat sa imong mga mensahe. I-bless na usab ang among matag kasing-kasing unahuna, among matag kinabuhi, imo ang madinawaton dunay kalipay sa pag-apply nining tanan. Mga lampuson kami nga maminaw karon kanimo. Malipayon kaming mamati pagkatuon sa imong mga pulo. Tungod kay imo mga kaming panalanginan. Bless Ginoo ako mga kaigsunan nga nakaron sa tibok Pilipinas. Bisan pa sa kumakigsunan nga nakaron sa gawas sa Pilipinas. Sa ilang panarbaho, negosyo, sa tanan Ginoo nga mga aspeto sa pagpuyo. I declare blessing ato kanila. Imo silang panalanginan. Sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang. Okay, no? Dalaygon ng Dios nga paday ng panalangin. Ako gidasig matagusa sa pag-share sa itong programa. Medyo na napustag gamay tungod kay ang ako mouse ning pilit. O okay ra gyud, no? Salamat kayo sa okay ra sa ako mouse. Padayon ta sa hatag og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe nga gipaabot diri karon sa itong programa. Mayo nga pakiguban ni Flordelisa Iconar Velasquez. Mayong gabi ni Lucy Gorgonio. Ug mayo nga pakiguban ni Ronaldo Ricarte. Mayo nga pakiguban ni Bing Dandan. Good evening Pastor Gideon. Si Mimi Dalio, good evening Pastor watching from Davao City. Si Viuli Brown, maayong gabi kagabion Pastor from Lanao del Norte. Dalaygon ng Dios nga paday magpanalangin sa atong mga kaigsunan, no? Ilabi na gyud sa atong mga kaigsunan nga nag-share sa atong nga programa adto sa ilang mga kailag higala aron makadungog usab ang ilahang matag pamilya. Welcome ang tanan, no, sa atong nga programa pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi mga pagiguban ni Alina Berdin Francisco o Mrs. Daricel, good evening. O nga mayo pagiguban ni Michelle Cantina. Mayo nga pagiguban ni
Fortuna Dornairi. Okay, blessed evening Pastor Gideon og sa tanang naminaw. Karon dalaygon ang Dios request kog awit makalangit paglaom. Thank you Pastor sa pag-play. Ako nga pangitaon ang inyohang request no. Paglaom ato ni nga tagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa ato nga programa alas 7:30 nas kagabion. Mayong gabi ni Gary Floriza og ni Angelo Sasa. Happy New Year diha Pastor og sa tanang natong mga kaigsuonan. Si Kapitan Jocelyn watching from Oman. Mayong gabi diha sa Oman no. Sa gawas sa nasod siguro ning Oman. Sa imong kaayo. Good evening ni Margery. Margery. Sa Og matud pa mayong gabi Pastor. God bless more power daghan kayo nga na-bless sa imuhang programa. Wow. Thank you Lord. Salamat na sa atubuhi ka Dios sa iyang pagpamuhat sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Sa kaluwasan ko. Ako karon. Okay, mayong pakiguban ni Florita Di Guzman. Mayong gabi, mayong pagpaminaw bless ni si Florita Di Guzman watching from Dubai. Si Raj Yumi, good evening. Si Philly Impes, mayong pakiguban. Sister Gloria it's Herminio. Mayong gabi, may pakiguban nimo diha Sister Gloria. Mayong gabi ni Noli Praxanico. Mayong gabi Pastor Gideon, Happy New Year po. Watching diri sa Linin sa Pagkadian City. Si Nick Jod Capes, Pastor, good evening. Bless watching from Himalalod. Oy, kumusta mo diha si Himalalod? Sunod anak koan lalabertad dayong gihulngan dayon no. Ana atoy landslide dapit sa Bindoy. Kumusta mo diha og Happy New Year ato igsoon si Nick Jod. Si Dong Raymond Candelario, maayong gabi nimo da Dong Ray. Maayong gabi Pastor sa tibok mong pamilya. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor dalaygon ng Dios. Kumusta mo diha karon Dong Ray? O ba ni Day Maring no? Kumusta mo diha? Og ni Ray Marie. O wala kay nalimot ko no sa bana ni Ray Marie. Si Yamsis Aninaw, maayong gabi Pastor dalaygon ng atong Ginoo. May gani nakasapon pa ko sa imuhang wali. Pastor, bago pa ko nahuman laba watching from Bukidnon. Limpyo na kayo ang labanan. Kung marag wala pa kapang laba kay singing kaulan. Mayong gabi ni Viuli Brown. Mayong matud pa ang Dios maayo sa tibok tuig 2025 og anian na punta kita sa tuig 2026. Salamat sa iyang mga pulong nga buhi og lig-on nga sandigan dalaygon ang Dios. Pastor, amen no? Ato ning kaning unang yung simana sa atong pakiguban sa ato ang programa sa unang simana sa 2026 mga kaigsunan. Ato ang i-remind ng atong kaugalingon, pahinumduman nato tong kaugalingon sa tinuod nga kahimtang nga gipakita sa Dios nga gibilin diha sa Biblia nga mabatunan gyud sa mga mituo misalig kaniya. Okay, salamat kaayo sa nag-request awit makalangit paglaom diri sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, mayo nga pakiguban ni Hilma Ubas, si Ronaldo Quintana. Mayong gabi Pastor, Happy New Year watching from Burawin Liti. Ang Ginoo padayon magpanalangin kaninyo labi na kanimo Pastor. Padayon nakapakaon sa mga pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Alex Ganso Umak. Mayong gabi Pastor karon na amin naminaw karon, shout out ni Ma'am An Jocelyn. Nga naminaw karon Ma'am An. Mayong pakiguban og welcome sa tong programa si Ma'am An og si Ma'am Jocelyn. Okay. Sigurado na gyud ini mga tagnaan nakapaniapo na or nakasnacks na gyud. Mayong pakiguban ni Pastor Eliser Godines. Pastor, Happy New Year.
Si Jeter Gasaginsa, maayong gabi pastor. Shout out ko sa akong pamilya sa Bayabas, Argao. Uy, dool ra, Argao, Dalagit, Alcoy. Mao na ni, dapit na diri sa Malabuyok. Si Felix Dapar, maayong pakiguban. Si Brother Ray, maayong pakiguban ang Brother Ray. Kumusta mo diha sa Badian? Maayong gabi ni Mighty Badagat. Og unsay title ani nga song? Paglaom. Katong kaganina, Paglaom to. Si Pastor Jerwin Limpahan Badoy, good evening Pastor Gideon, Happy New Year. Kumusta man ka diha Pastor Jerwel? Ato igsuon diha sa Barangay Lunoy, sakop sa Bais City. Sugod ta mga kaigsuonan sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. May tungod ni sa tulo ka mensahe nga gikinahanglan nato nga makit-an sa atong kaugalingon. Kana bitaw nga kaluwasan, panalangin ngadto nas kinabuhing dayon. Atong hisgutan karon mga kaigsuonan, kana witang nakabaton tag kaluwasan o niya ngadtos panalangin, ngadtos kinabuhing dayon. Nganong kinahanglan man nato ning hisgutan o pahinumduman nato atong kaugalingon tungod kay dihas Biblia mga kaigsuonan naay mga tawo nga nakadawat og kaluwasan apan wala makadawat sa panalangin. Nakadawat sa kaluwasan, naapoy mga taong nakadawat sa kaluwasan, nakadawat sa panalangin, pero wala magpadayon. Nalaglag hinuon sila sa kanang panalangin. Kana bitawng daghang mga higayon nga ang tao nagtuo nga ang kalisod ray pagsulay. Apan dunay mga kana bitawng pagsulay nga gigamit kanang gitawag panalangin. Mo ni ato rong hisgutan. Og ang akong kana bitawng gihisgutan mga igsuon mao ang kinatibuk ang gipakita sa Biblia. Ang kinatibuk ang gipakita sa Biblia mga kaigsuonan naghisgot gyud una kaluwasan. Gikanta sa pagkamakasasala, buti pasabot layo sa Dios, walay Dios, og tungod sa gugma sa Dios, mianhi si Jesus, og sa diha nga nakadungog ta sa iyang mga mensahe, mingtuog midawat ta niini, nakabaton tag kaluwasan. Diha sa kaluwasan nga atong naangkon, dunay saad ang Dios nga ikaw ug ako kitang tanan iyang panalanginan. Sa matag chapter, sa matag usa nato ka kinabuhi, sa matag tuig, ang panalangin sa Dios walay pagka-ubas. Pabilin nga iyang ipasinati sa mga taong nakadawat sa kaluwasan. So gikan sa kaniadto kamatayon naata sa pagkamakasasala, mao na giingon ni Apostol Pablo kaniadto layo kamo sa Dios, kaaway kamo sa Dios, apan karon nga naiusa na kamo ni Kristo Jesus, nakabaton kamo kaluwasan. Unya diha sa kaluwasan mga kaigsuonan, ikaw ug ako kitang tanan gisaaran og panalangin. Ug dili lang kay saad, gipasinati pagyud sa Dios ang panalangin. Ang pulong gipasinati mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ikaw mismo ang kana bitang makakita, masayod nga lahi ang imong pagpuyo kaniadto kaysa imong pagpuyo nga naay Kristo. Gikan sa kaluwasan panalangin, kinahanglan nga moabot ta, makasud ta sa kinabuhing walay katapusan.
Nganong kinahanglan makasud tas kinabuhing walay katapusan? Tungod kay dunay mga tao diha sa Biblia nga nakabaton silag kaluwasan, nakabaton silag panalangin, pero wala sila makadawat sa saad sa Dios. Ang kaluwasan, mga kaigsunan, sa dihang miabot si Jesus, dili na niya siya murag kumbaga dili na sa saad. Kaniadto saad sa panahon sa mga propeta, sa dihang niabot na si Jesus, ang tibok kalibutan gihatag kag kapasayloan sa dihang motuog modawat ti Jesus Christ ang tanang mga tao sa tibok kalibutan. Og sa diha nga mintuog bidawat ang tao nga mao ikaw ug ako, nakadawat ta sa kaluwasan gikan sa sala, kinahanglan makasinati itas panalangin. Dihas panalangin, mga kaigsunan, kinahanglan dili ta malayo sa Dios aron makadawat ta sa saad sa Dios. Ang saad sa Dios, mga kaigsunan, nga ikaw ug ako iyang balikan aron iyang lalinon sa langit nga iyang giandam. Pero dili tanang tao nakadawat og kaluwasan, nakadawat og panalangin. Dili tanan nakadawat sa saad. Kini nahitabo sa wala pa si Kristo miabot. Og ang tanang kasaysayan diha sa Old Testament gikan sa Genesis hangtod sa Malakias, mga panghitabo kini, mga kaigsunan, nga mahimong kapanimina nato sa atong pagpuyo ingon nga naghulat ta sa pagbalik ni Jesus. Ikaw ug ako, sa wala pa moabot si Jesus Christ ug wala pa ta motuog modawat kaniya, ang Biblia nagsulti pinaagi sa iyang mga lagad, ikaw ug ako layo atubangan sa Dios, kaaway sa Dios. Sama sa panahon, mga kaigsunan, nga ang mga Israelita naulipon sila sa Ehipto. Sa dihang naulipon sila sa Ehipto, grabe ang ilang pag-antos. Wala sila'y kagawasan. O niyan iabot ang panahon nga nadungog sa Dios ang ilang mga mulo, ang ilang mga kasakit, ang ilang mga pag-ampo. Gipadala sa Dios si Moses aron maluwas sila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Naulipon sila sud sa 400 ka tuig. Sa dihang miabot si Moses, giluwas sila pinaagi sa gahom sa Dios sa pagdumala ni Moses. Og dili lang kutubra diha sa pagluwas, gitren sila, gibansay sila tungod sa saad. Timan mga kaigsunan, pag naay saad sa Dios, dunay mensahe nga kinahanglan mahimo tang andam og takos sa iyang mga saad. Dili lang kay giluwas sila sa Dios, pinagi kang Moses og sa gahom sa Dios sa pagdumala ni Moses. Dili lang kay giluwas sila sa Dios gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Gitren pagyud sila sa Dios para sa saad nga makasud sila sa Kanaan. Dito sa Kanaan dili na sila mobatig kagutom. Nag-awas ang dugos, nag-awas didto ang tanan nilang gikinahanglan. Sama sa pagkaon, dili na sila maglisod niini. Sa diha nga gibansay sila pag-ayo sa Dios, gitren sila pag-ayo sa Dios, pinaagi sa alagad sa Dios nga mao si Moses og sa tanang mga kaabag ni Moses. Daghang mga tao nga wala kasabot niini. Daghang mga tao nga ni rebelde. Gikan ni Abiram,
datan og nakakabig pagyud sila og 250 ka mga inilang pangulo sa mga Israelita aron pagrebelde sa pagdumala ni Moses. Kung imong tan-awon mga kaigsunan ang kasaysayan sa mga Israelita, kana kung tigbasag yung kag Biblia. Pero di ko motuo nga wag yung kay basa-basag Biblia. Kay kung wag yung ka mubasag Biblia, bisag kabalo kang mubasa, ang imong pagtuo, pag-alagad, doon ay problema. Nganong mo ingong ko nga doon ay problema, dili na pag-ingong judge tungod kay ako nang nasinatian. Ako mismo ang nakasinati. Siguro ako parihara gyud ninyo. Ang tinuod, nag-alagad ko kaniadto, dili na ko labang Biblia. Mudala man to kog Biblia, panahon ras pagsimba. Murag, dili lang kay mura, pagpakitang taong Kristohanon ra, dili sa Ginoo. Ang tinuod nga ako nasinatian, kon kita nga dili seryoso nga mubasa o magtuon sa Biblia, ang atong pagpangalagad doon ay problema. Og ang problema sa atong pagpangalagad, kita rasay mo ani ana. Kita rasay makasinatian ng tanan. Munang moingon ko, sa imuhang pagkakristohanon, niining tuig 2026, ayaw tuguti, inusintig yapong kas Biblia. Ayaw tuguti nga, gitagaan kag kaalam sa pagbasa, kabalo ka mo basa, kabalo kang mo kwenta, ayaw tuguti nga dili nimo na magamit sa Biblia. Mahala ang Biblia. Ako gidasig o gisugo sa Dios sa pagdasig o pagpahinumdum kanatong tanan. Higugma ang Biblia. Kay dako kayog kalahian ang usa ka Kristohanon nga dili seryoso sa Biblia kaysa usa ka Kristohanon seryoso sa Biblia. Dako kay na siyang kalahian. Kung nagbasag yung kag Biblia mga kaigsunan, o niya imong gituki ang matag mensahe niini, ang akong ginasulti kaninyo karon, inyo ning nahinumduman. Nga ang tinuod nga kinabuhi sa tao, sa kinabuhi sa mga Israelita, giluwas sila pinaagi kang Moses, uban sa gahom sa Dios nga naa kang Moses. Gikan sa pagkaulipon sa Egipto, o gidala sila sa Dios sa kamingawan. Dito sila gibansay, gitrain aron mahimo silang andam takos sa saad sa Dios nga mao ang Kanaan. Pero atong makit-an diha sa ilang kasaysayan nga dili tanan naluwas ug dili tanan na panalanginan nakasud sa Kanaan. Sa atong kahimtang mga kaigsunan, ikaw ug ako sama ra gyud sa panahon sa mga Israelita. Nga ikaw ug ako nag-antos ta sa sala. Walay bisan kinsa nga nakaluwas nato gikan sa sala. Ang mga tao kaniadto, mga katugulangan kaniadto, nagtukod sila og doktrina, ritual, mga halad-halad para maluwas sila sa sala. Apan walay bisan usa nga naluwas sa sala. Apan niabot si Jesus. Sa dihang nakadungugta sa mensahe sa Dios, dala ni Jesus Christ ug mintuotan niya, midawatan niya, ikaw ug ako nakadawat og kaluwasan. Ang problema kung kutob ratas kaluwasan, dili nato masinatian ang panalangin. Daghang mga tao miingon, pastor, bahala og dili material nga mga panalangin, basta espiritual panalangin na Mga kaigsunan, dili na siya pwede. Speaking about blessing,
package na yan tanan. Hinumdumi ang usa sa mga ilhanan nga ang tao nagpabilin sa sala, walay panalangin. Usa sa mga ilhanan nga ang tao wala makabatog kaluwasan, ni makadawat sa gitanyag nga gasa sa Dios nga naa kang Kristo, kanang walay panalangin. Munang moingon ko kung tinuod ta nga mingtuog midawat ni Jesus, tinuod ta nga gipanalanginan sa Dios. Og ang tanang gipanalanginan sa Dios, gisaaran sa Dios og gingharian. Sa Mateo kapitulo 25, sugod 31-32, imong makit-an diha nga miingon ang usag ka hari, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, og dawatan ninyo ang gingharian nga maong kinabuhing walay katapusan. Buti pasabot ba nga kaigsuonan nga ikaw ug ako dili lang kutob sa pulong na luwas ta. Siguro daghang mga tao maingon nga importante ra gyud pastor, kaluwasan. Wa nay problema ng dili na kinahanglan maayong buhat. Kabalo ba mo ang tinuod nga tao nga nakadawat sa kaluwasan gipanalanginan? Usa sa mga ilhanan nga ang tao gipanalanginan nakahimog maayong buhat. Kay ang tinuod nga buhat nga maayo, mubungag yun nag panalangin. Pero kung dili gani panalangin ang bunga, buti pasabot, ang buhat dili maayo. Ang kasing-kasing dili maayo. Ang hunahuna dili maayo. Kung wala mo malimot sa mga wali sa ato ang programa, diri sa ato ang programang pulong mong kinabuhi ko, gihatagan tag sambingay ni Ginoong Hesus sa upat ka klaseng kasing-kasing. Dunay dalanon nga kasing-kasing, dunay batuon nga kasing-kasing, dunay sagbuton nga kasing-kasing, dunay tabunok nga kasing-kasing. Kanang upat pareho nakabati, nakadungog sa mensahe sa Dios. Pero kanang tulo, wala ka pamunga. Pwede ka nga makadawat sa mensahe sa Dios. Pwede ang tao mga kaigsunan moingon nakabatog kaluwasan, pero walay panalangin. Tungod kay igo lamang gidawat og bintuon ni Jesus, nagpabilin raman sa bisyo. Nagpabilin raman sa sala. Kung imong tan-awon ang mga wali sa Biblia, kinsay giilad o kinsay nangilad. Ang tao rasad maoy nangilad ug ang tao rasad maoy giilad. Ang iyarang kaugalingon mo'y giilad ug ang iyarang kaugalingon mo'y nailad. Munang kung moingon ka nga sa tuig 2026 sigurado kang naluwas, ayaw kabalaki ang panalangin, sigurado gyupon kang panalanginan. Lamang ang panalangin mga kaigsunan, grabe ka proseso, dili sa magic. Grabe na siya ka proseso. Buti pasabot, ang panalangin di na siya moabot kung magtanga ra ka. Di na siya mahitabo mga kaigsunan kung wa kay buhaton. Dili nimo masinatian ang nasinatian sa uban nga grabe na sila ka bungga sa panalangin. Kung di gani ka mulihok aron mabahitabo ang gisultay diha sa Biblia, dili gani tumano nimo sa tuig 2026 magpabilin ra gyapon ka sa pagtuong luwas pero lak sa panalangin. Pero sa tanan nga imong nadungga na katunan sa pulong sa Dios, imo nang ikinabuhi sa walay pagpakitandi ni uban, sa walay pagpakumpara sa uban, ni sa walay pagpangibog sa uban. Buhata ang pamaagi nga gibilin sa Dios aron ikaw panalanginan. Lamang sa panahon nga ikaw panalanginan, ayaw tuguti nga ang panalangin mahimo ng instrumento aron kadi madala.
Daghang mga tao sa Old Testament nakadawat og kaluwasan, nakadawat og panalangin, pero wala makapadayon sa saad sa Dios. Wala sila makapadayon. Buti pasabot, wala sila makasud sa saad sa Dios. Atong tan-awon mga kaigsunan ang mga tao diha sa Biblia nga nakadawat og kaluwasan. Ang pulong nakadawat og kaluwasan, mga tao nga gipili sa Dios. Gipili o gipanalanginan. Pero sa diha niabot na ang panalangin, diha sila napukan. Bantayanan kayo ni, kay sa atong panahon karon daghan kaayong moangkon nga naluwas. Daghan kaayong moangkon nga gipanalanginan. Pero bantayanan kayo, kung kinabuhing dayon ang hisgutan, 100% bang matuman? Ug maunay angay natong tutukan sa usa ka semana, unang semana sa tuig 2026. Kabalo ba mo? Daghan kayo mga tao nga naanas kaluwasan, naanas panalangin, pero nailad pag yun. Usa sa mga hinungdan nga nung nailad, kaugalingon ra gyud. Sama ni Haring Saul. Ikaw ug ako dili ta pareho ni Saul. Grabe ang kana bitawng kumuingon ta sa kinabuhi ni Saul. Layo ra gyud kaayo ta. Tinuod gyud. Ngano man? Si Saul dinihugan. Piniling-pinili. Sa kadaghang mga tao, si Saul mo'y gipili. Pero sa diha nga si Saul na himong hari, giblas pagyud siya. Pero natagak pagyud siya. Tungod kay nawili sa kalibutanong butang. Atong hinumduman ang kahimtang ni Saul or Saul. Una, gipili siya sa Dios. Ikaduha, kidihugan pagyo siya sa Dios. Ug ang pinakaimportante, samas ato ang gibantayan, giyatagan pagyud sa balang espiritu. Ang balang espiritu, kung imong lantawon sa saysay ni Pablo, patik kini. Niyang uban mo ingon nga duna bay patik nga mawa. Ang uban nagsalig sa patik. Pero tanaw na to si Saul. Pinili siya, dinihugan siya, napagyod ang balang espiritu. Tagak pagyud siya. Nganong natagak man si Saul? Tungod kay napuno sa kabalaka. Og tungod sa kabalaka, wala siya katuman sa pulong sa Dios. Usa sa mga naghatag kaniya og kana bitawng pagduso sa pagpakasala, garbo. Ang garbo, number 1 nga, dulumtanan at tubangan sa Dios. Ang garboso nga kinaiya, dulumtanan. Og dili makatugot ang Dios. Kung wala ko malimot mga kaigsunan, naana sa panultihon, ako ning tan-awon kining garboso, ako ni siyang tudlo sa mga kapulisan kaniadto. Tungod kay naa sila sa posisyon. Kung mao nay gitudlo sa Ginoo. Naa ni sa panultihon, kapitulo 6, naamoy Biblia diha, versikulo 16. Panultihon, kapitulo 6, versikulo 16. Ingon sa 16, adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo. 7 ka butang. 7 ka kinaiya. 7 ka mensahe. Nga gikasilagan sa Ginoo og dili siya makatugot.
Wala gyud niya tagaig kana bitawng muingon ta nga say tawag ana hangyo-hangyo. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, dili og dili gyud motugot kay gikasilagan sa Dios. Number 1, kanang garbosong tinanawan. Kanang garboso nga tinanawan, susiho nato na sa tagsa-tagsa nato kaugalingon kung wala bataana. Kanang garbo sa pamilya, garbo sa igisig ka magtotoo, garbo bisan asa. Maunay nakapapukan ni Saul. Hinumdumi, pinili siya sa Dios. Dili tao ang nagpili niya, ang Dios mo'y nagpili. Gidihugan pagyud siya sa Dios. Ibutang pagyud sa Dios ang balang espiritu sa Dios. Pero natagak pagyud siya. Tungod kay nihari ang garbo sa iyang pagdumala. Munang bantayan nato ni kinahanglan makalingkawas og wala na ni sa atong kasing-kasing. Garbusong tinanawan, na imong tapad. Bantay ko kay bantayan sa tika, magbinantayan na ita, niya magreneview ka ita, kanang wa nagitay garbo sa usak-usa. Kanang garbuso nga tao di na matudlo. Di yun na patudlo. Gamay nga nakatunan, alang niya delikado. Garbuso nga tinanawan o kining bakakong dila. Ayaw panundog ug ayaw i-compromise ang imong kaugalingon anang mga bakakong baba. Kung naay mamakak nimo, naay mga tao nga bakakon, palayo aron dili ka maimpluwensyahan. Para dili ka matakdan o dili unya ka, para dili gyud ka matagak. Garbuso nga tinanawan, bakakong dila, unya kanang kamot nga mupatay og inusinting mga tao. Ang huna-huna nga maglarag dautan. Ayaw gyud tuguti, dili na to tugutan nga doon natay huna-huna, pangandoy, mga laraw nga di mayo. Kanang magdali, pagbuhat og dautan. Ang bakakong saksi og ang tao nga maghaling og kasamok tali sa managigala. Mauni 7 ka mga butang nga gikasilagan sa Dios. Kay nganuman kining 7 bisag usa na makapatagak na nimo. Bisag nakabaton kag kaluwasan, bisag nasinatian pa nimo ang panalangin. Pag muhari na naginang garbo sa relihiyon, daghang kay mga tao rong garbo kayo sa relihiyon. Mailhan nga ng garbo sa relihiyon, dili na mo tuo og lain pang simbahan. Ang ila ra gyung simbahan mo isakto. Kanang garboso nga propeta, dili na mo kunik og mga pastor. Mutukod nagkanilain nga mga tao nga gikan sa naglaing simbahan nga dili pastor. Walay pastor anang gikunikan. Like example, na mga propeta nga nasa gawas. Wala na sila kakita sa gibuhat sa Dios sa mga simbahan diri sa Pilipinas. Ang ilang makitaan kato mga gibuhat or mga panghitabo nga dili maayo. Garbo, pagpakita ng iyang kaugalingon maayo. Unang bantayanan kayo. Ang tao nakadabatog kaluwasan pinagi sa pagtuo, dapat masinatian sad nimo ang panalangin. Pero pagbantay sa panalangin, ampingi ang kinabuhing dayon. Munang niingon ang gipadayag, ampingi ang kaluwasan nga nani mo, ug ayaw tuguti nga naay makaagaw sa korona nga imong nakuptan. Kay pwede ang panalangin mahimong instrumento aron sa kinabuhing dayon, dili ka makasud niini. Mao na nga
gipahinumduman ta sa Dios mga kaigsunan, nga kinahanglan sa atong kinabuhi ang kaluwasan ug ang panalangin og kinabuhing dayon. Kay kanang kinabuhing dayon mga kaigsunan, mao naman lang na atong gihulat. Ang uban nga mga doktrina o mga magwawali, sure na sila sa kinabuhing dayon tungod sa kaluwasan. Bisan kung naay bisyo, bisag naay sigig pakasala, kay ang ilahang solusyon is pagpangayo rag pasaylo. Tungod kay dunay mga nagwali, pag hinulsol mo. Pero wala silang makabantay, ano day mga pasidaan ang Dios. Nga ang tao nga nakasinati nas pagkamaayo sa Dios, nakasinati ng kaluwasan, nakasinati nas panalangin, apan ilahang gilangsang pagbalik si Jesus. Ang Biblia nagsulti, dili na sila mistil pangwalihan sa paghinulsol. Kay kabalo na sila, kanus-a sila, kana bitawng dawaton sa Dios. Kay ang tinuod nga tao nga makasulod sa kinabuhing dayon, kaantigo gyud ang maghinulsol. Bisan pag wala ay muwali anak nila. Pero ang tao nga dili kasulod sa kinabuhing dayon, bisag pila pa katao ang muwali sa paghinulsol, dili sila maghinulsol. Unang kabantay mo, na ay mga tao, grabe kadasig sa simbahan, nagsigi og wali sa simbahan, maayong mulid sa praise and worship, sige rag pangapit. Pagbantay mo aning klase nga simbahan, sigig angkon og kaluwasan, sige pog angkon sa sala. Atong hinumduman, dili lang sa Old Testament dunay naluwas gipanalanginan, pero natagak pa. Sa panahon ni Jesus, dunay pinili ni Jesus mismo nakabaton, nakasinatig kaluwasan. Moingong kong nakasinatig kaluwasan. Ang uban sad moingong wa lagi to maluwas si Judas Iscariote. Kabalo ba mo? Si Jesus nga nagpili kang Judas, moingon ko nga sa tawhanon lang nga pagkasulti, kung akuray mo sulti, si Judas labaw pas ubang mga apostoles. Ngano man, timan sa inyong simbahan, ang usa ka pastor dili na magpatakag pili para mahimong kapialan. Si Judas, moingon ko nga labaw sas ubang mga apostoles. Wala man tuod maghisgot ang Biblia nga kinahanglan dunay labaw, kinahanglan dunay dili labaw. Pero kung atong tan-awon sa organisasyon sa simbahan, ang usa ka pastor mutan-aw gyud na og sakop sa simbahan nga kapialan og kwarta. Buti pasabot si Judas nga gihimong kapialan ni Hesus og kwarta, kasaligan si Judas. Doon na di ay sakop sa simbahan nga tagaan og buluhaton nga dili paluwas. Buti pasabot si Judas nga mintuo ni Jesus, si Judas nga mingdawat ni Jesus, tungod sa Juan 3:16, si Judas nakadawat gyud og kaluwasan. Gibla si Judas. Kabalo ba mo? Ikaw ug ako layo kay ta ni Judas. Ngano man, si Judas literal nga nakakita sa milagro nga gibuhat ni Jesus. Nakakita si Judas nga gipakaon ni Jesus ang
5,000 ka mga tao sa pipila ka isda og pila ka tinapay. Ug lain na pong milagro gipakaon ni Jesus ang 4,000 ka mga tao. Walay labot babae mga bata. Nakakita si Judas nga adunay bakol nga milakaw. Adunay patay nga nabuhi. Adunay mata nga buta. Nakakita. Kabalo ba mo? Usa nga natagakan ni Judas gugmas kalibutan. Ang uban mo ingon nga si Judas wala lagi to maluwas. Wala mapud mo ingon ang Biblia nga si Judas wala maluwas. Pero kung imong lantawon ang Biblia, ang tao nga mutuog mudawat ni Jesus maluwas. Si Judas mingtuo midawat ni Jesus og nahimo pagyusang opisyal. Inkumpara nato mga kaigsuonan, wa ta kakitain literal sa mga milagro nga gisgutan sa Biblia. Tinuod na. Tanawa ra gud, si Judas usa sa napulo og duha nga gipili ni Jesus Christ. Nakasaksi sa mga milagro. Mismo nakasunod siya ni Jesus Christ. Pero natagak si Judas tungod sa gugmas kwarta. Sa diha nga nahigugma sa kwarta, mga kaigsunan sa Ginoo, nataw ang kinaiyang pagkahipokrito. Uy, magbantay ta. Ikaw ug ako magbinantayanay ta sa atong kaugalingon. Wala ko'y tulubago ninyo, kay akong gisugilon ang tanan. Ako nga nagwali o nagtudlo, wala ko'y gidipig-dapigan. Wala ko'y gitago-taguan. Kay wa ko'y ganti ana kung akong buhaton. Dili maayo nga mag-alagad ka sa duha ka galon. Kay pwede nimong higugmaon ang usa, dumta nimong usa. Dili ka pwede nga mahigugma ka sa Dios, mahigugma po ka sa kwarta. Si Judas, mga kaigsuonan, ang natagakan ni Judas, gugma sa kwarta. Mao nang dunay mga pasidan ang Dios sa wali ni Juan. Kinahanglan dili nato higugmaon ang kalibutan og ang tanan nga naa sa kalibutan. Og dunay warning ang Dios, og dunay mga balaod ang Dios. Gikan pas Old Testament to New Testament nga ikaw ako wa tatuguti sa pagpangibog sa mga butang nga wala nato. Kana mga butang nga naa nimo maunay i-manage. Maunay ampingi. Munay atiman na. Usa sa mga tagakan sa tao, gugma. Mo nang dito si Apostol Pablo diha sa sulat ni Apostol sa libro sa unang Timoteo kapitulo 6, 9 ug 10. Imo makit-an diha nga gidid-an ta sa paghigugma sa kwarta. Kaya ang kwarta makapatihik sa trabaho sa Dios. Ang gugma gani sa kwarta makapatihik na. Daghang mga tao nga nag-alagad sa Dios ug nagtuo sa Dios pero tihik na sa buluhaton sa Ginoo. Ug ayaw tuguti usa ka. Kay ang taong tihik kusog na kaayong mangwinta. Ang taong tihik kusog na kaayong mangita. Ang taong tihik, mga kaigsonan, gagmay na kinaghinatagan. Nya damor nga paingon sa kalisod o kalautan. Sumala sa gisugilon sa balaang kasulatan. Kabalo ba mo? Si Judas nga giharian sa gugma sa kwarta, nahimo sang hipokrito, munay pinakakuyaw. Ang tao nga mahimong hipokrito, lisod na kaayo ang pagpabalik anak. Munang kabantay mo, si Judas
lisod na alang niya ang paghinulsol. Ayaw tuguti nga sa imong pagpangalagad, mahimo kang hipokrito. Kay lisod na kaayo alang nimo unya ang paghinulsol. Tinuod na. Lisod na kaayo nimo ang paghilak sa presensya sa Dios. Di nakakahilak, kumbaga di nakakadutlan sa mensahe. Munang dili nato tugutan bitaw nga ato ang makatunan gikan sa mga pagtulunan nga minugna sa panabot sa tao lamang. Nga moingon nga once na luwas, luwas na gyud na. Si Judas moingon ang ubang doktrina nga once na luwas, luwas na gyud na. Unya ang ilahang pamaagi pagtuo ra gyud. Dili na maayong buhat. Kay ang maayong buhat dili na pwedeng ikadugang sa gibuhat ni Jesus dito sa krus pagkabalik auta sa gipakita sa kinatibuk ang mensahe sa Biblia. Ang tanang luwas gitinguha, gitudluan o gidasig sa pagbuhat og maayo. Nahimong balik out sa mensahe sa uban, once na luwas, no need na ang pagbuhat og maayo. Kainsulto kuno na sa kamatayon ni Jesus Christ. Munang sa ilang organisasyon, pwede rang moinom, pwede rang mahubog, pwede rang mamay. Natural, pwede ra sad maglaki. O niya asa dapit ang kaluwasan? Imahinasyon lang. Kang tinuod nga kaluwasan, nakalingkawas sa mga bisyo nga naghari sa kinabuhi sa tao kaniadto. Atong inumduman, si Judas, nakabaton sa kaluwasan, nakabaton sa panalangin, pero wala makasulod sa kinabuhing dayon. Doon na pagyoy mga tao diha sa New Testament nga mahimong warning sa atong pagpangalagad nga dili ta dapat magkumpiyansa. Ang kinabuhi ni Ananias o ni Sapira. Moingon ang uban, wa gyud na sila maluwas. Moingon ang uban nga wala sila maluwas, pero ang ilang doktrina about sa kaluwasan mutuo lang. Si Ananias o sa Sapira, imong makit-an nga giprokramal gyud diha sa Biblia nga magtotoo ni sila. Magtiayon nga magtotoo. Imagine na, about paghatag, na sila ay maayong aksyon sa paghatag. Pero, ilahang gikuha ang unang bahin sa iglesia. Kung imong lantawon mga kaigsunan, muingon gyud ko nga si Ananias o si Sapira nakadawat og kaluwasan. Una, sila nga magtiayo nahimo silang kabahin, sakop sa iglesia sa panahon sa mga apostoles. Nahimo silang inila hangtod karon. Mabasa gani nato ang ilang ngalan, inana sila ka inila. Ngano man nahimo silang kabahin sa iglesia sa panahon sa mga apostoles. Ug nakakita sila gahom sa Dios. Sila mismo nakasaksi nga nahiusa sila pinaagi sa grasya. Pero natagak sila. Nganong natagak sila? Tungod kay nang limbong sila. Na sila'y garbo. Imbis mahadlok sila sa Dios, nahadlok sila sa tao. Unang imo makit-an diha sa buhat. Sugod nimo basahon kapitulo 4 hangtod sa kapitulo 5, 1 ug 5. Imo makit-an ang kahimtang ni Sapira ug ni Ananias. Munang sa ato ang kinabuhing Kristohanon, ang kaluwasan nga atong naangkon, pag-abot sa panalangin, damor nato ning ampingan. Paminaw mo ni ini.
damor ampingi ang kaluwasan. Aron sa ingon, makasuludtas kinabuhing walay katapusan. Kay ikaw ug ako, gitagaan tag kagawasan. Sa pagpabilin ug dili magpabilin, ang tanyag sa Dios, pabilin mo nako. Inay mong tapad, pabilin ni Jesus. Ayaw batasana ang pag-ingon, pabilin sa relihiyon, pabilin sa grupo. Batasano na to, pabilin ta ni Jesus Christ. Inay mong tapad, pabilin ta ni Jesus Christ. Sa 2026, pabilin ta. Gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos sa tuig 2026. Ug lain na sad nga tuig, pabilin ta. Ayaw kaikog-ikog anang tungod sa grupo. Kay kanang maikog manggug ka, dili na makatabang nimo. Kung tinuod nga imong higugma ang Dios, higugmaa ang buluhaton para sa Dios. Daghang mga tao nga naulipon, gitagaag kagawasan pero naulipon sa grupo. Naulipon sa kaikog. Dili ko kabiya pastor kay mauni mo'y nagpadako nako. Di ko kabiya pastor kay mauni naghatag na kong scholarship. Dili ko kabiya pastor kay mauni nagmatuto nako. Bisag nagpuyo na sa sala. Natural dili ka mubiya kung nagpabilin sa presensya sa Dios ang maong grupo. Pero kung wala na magpabilin sa presensya sa Dios, ning compromise na sa kalibutan, ning compromise na sa tikang salihok sa kalibutan, dapat nimong talikdan. Ayaw padala. Kay ikaw ug ako, tagsa-tagsa tag moatubang sa Dios. Dili tahok man tungod sa grupo, tungod na sa atong desisyon. Ang bana mismo dili hukman tungod sa asawa. Ang asawa dili hukman tungod sa bana. Mismo ang sakop sa simbahan dili hukman tungod sa pastor, o ang pastor dili hukman tungod sa miyembro. Tagsa-tagsa hukman tungod sa atong rangkaw galingong desisyon. Muna nga magbanday ta. Balikan na to ang Old Testament. Naay mga taong naluwas, gipili o gibutangag espiritu sa Dios. Like ni Solomon. Si Haring Solomon, mga kaigsuonan, gitagaan og grabe nga kaalam. Labaw kay nato. Gitagaan og grabing bahandi. Labaw kay nato. Gipanalanginan pag-ayo. Labaw sa tanan. Pero natagak siya tungod kay daghang asawa. Nahimulag ang iyang kasing-kasing sa pag-alagad sa Dios ug nahilalom sa pagsimbag Dios. Kani mga warning ni siya. Sa ato karong nagkatunan o nadunggan nga mensahe, ang ako nang gikaingon, naghisgot ko sa kinatibuk-an. Sumala sa atong hisgutan, kaluwasan, panalangin, kinabuhing dayon. Ang saad sa Dios kinabuhing dayon. Given na ang kaluwasan. Gihatag na ang panalangin. Pero ang kinabuhing dayon, dapat ampingan. Si Haring Solomon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, pinili siya. Naana niya ang balang espiritu. Pero tungod sa kadaghag asawa, ang iyang kasing-kasing nahimulag sa Dios ug nailalom siya sa pagsimbag ng mga Dios-Dios. Kanang kahakog, bantayanan sana. Ang kahakog usa ka klaseng pagsimbag Dios-Dios matud pa ni Apostol Pablo. Sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, pareho tang matubang sa Dios. Gihimo kong instrumento sa Dios sa paghinumdom sa tanan. Yes, nakadawat kag kaluwasan pinagi sa pagtuo. Timan musunod yun ang panalangin.
Di gyud mahitabo nga kaluwasan walay panalangin. Nagyo na'y panalangin. Ug diha sa panalangin, ang pingi pag-ayo ang kaluwasan. Kay duna tay atubangon na hukmanan aron pasudlon ta sa kinabuhing walay katapusan. Maunay gipakita sa Biblia ug wala na giwali sa uban. Kay ang ilang doktrina once nga maluwas, luwas na gyud. Ang mga Israelitas ako nang gikaingon, naluwas gikan sa Ehipto. Nakakita silang milagro. Imagine na, inig adlaw, makakita sila og haligi nga panganod. Mag-una nila. Og naay mga kaaway, alihan sa haliging panganod. Unya inig kagabi, mag-una nila ang haligi nga kayo. Walay mga kaaway nga makaduol nila. Paglabang nila sa dagat nga pula, napikas ang dagat ug sila nakasaksi. Naluwas sila ug nakakita pag yung milagro ug giatiman sila sa Dios adlaw-adlaw, gipakaon ug gipainom sila. Ug walay bisan sandalyas nga nadunot tungod na sa pag-atiman sa Ginoo nila. Pero natagak pa gyud sila. Grabe no? Naluwas sila, gipanalanginan pa gyud sila, pero natagak pa gyud sila. Wa pa gyud sila makasulod sa yuta nga saad nga maong Kanaan. Unsa nakaha gyud ang kinabuhing walay katapusan? Lisod man ganing sudlon ang Kanaan. Iman ninyo ni. Lisod man ganing sudlon ang Kanaan nga naaras kalibutan, unsa pa kaha ang gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalingitan. Unsay nakapatagak nila? Unsay nakapatagak sa mga Israelita? Nganong wala sila makasulod sa Kanaan og pipila lang ang nakasulod? Number 1, sige silang reklamo bisan nakakita silang milagro. Sige silang reklamo bisan kon gitubag sila sa Ginoo. How about nimo? Kapila ka gitubag sa Ginoo. Ayaw tuguti nga makit-an pa ka sa Ginoo nga reklamador ka tao. Unang Korinto 10:10, ang mga bagulbulan silutan. Munang hunghongi ng imong tapadiha, sugod karon ayaw na pagbagulbol, kay ang taong bagulbulan silutan. Walay bagulbulan makasulod og langit. Ayaw pagbagulbol. Kung nisimba kang ulan, pasalamati si Lord. Kung musimba ka bisag nag-ulan, pasalamati si Lord. Muinit og muulan bisag unsa nga klaseng kahimtang, pasalamati si Lord. Muna miingon si Apostol Pablo, bisag unsay mudangat kaninyo, pasalamati ang Dios kay maunay kabuton sa Dios. Ayaw pagbagulbol. Labi nas buluhaton sa Ginoo. Sa mga klase ng mga pagsulay, ayaw pagbagulbol. Pasalamati si Lord. Pangayoon nato mga kaigsunan, nga sama ta, makabaton ta dapat sa kasing-kasing sama ni Job. Ug dili nato tugutan nga ang atong kasing-kasing mahimong sama sa kasing-kasing ni sa asawa ni Job. Reklamador, bagulbulan, grabing makapanunglo. Kristohanon ka? Bagulbulan ka sa imong pastor? Bagulbulan ka sa imong isig ka Kristohanon? Bagulbulan ka sa mga trabaho di simbahan? Ayaw tugutig, ayaw na tuguti nga sa tuig 2026 inana ra gyapon ka. Kay maunay makapatagak nimo sama sa kinabuhi sa mga Israelita. Grabe ka reklamador. Unsay hinungdan nga nung grabe sila ka reklamador? Kulang silang pagtuo. Nganong kulang man silang pagtuo? Mas naminaw sila sa mga tao kaysa Ginoo. Sa imong pagkakristohanon, kung mas naminaw ka sa mga tao kaysa pagpaminaw dapat nimo sa Ginoo, wa gani kay basag Biblia, wa ka magtuog Biblia, nga grabe ka makatuon sa mga tao. Ilhanan na mga kaigsunan nga magsugod ng kagreklamo.
Magreklamo na ka, dugay magsugod, magreklamo na ka, taas ang wali, magreklamo na ka, lilapas na ang wali. Oy, paminaw mo diha mga reklamador. Paminaw mo diha para inyo ni. Kasagaran na ba nga reklamador, musulod ang pagkahipokrito. Ang taong hipokrito, walihan na, gahi na kainang walihan. Masuko na nagwalihan. Tanawa ko nun na imong tapad, wa ba masuko? Ang taong reklamador, kulang o pagtuo, kusog na kainang musupak. Kabalo ba mo, unsay hinungdan nga nung si Moses wala makasulod? Kay iya pagyo taong gikaluyan mga supakiro. Iyang gikaluyan ang mga supakiro. Mura siyag ning unong ba? Hangtod nga napuno si Moses. Imbis paminaw og tumanon niya ang gisulti sa Dios, wala na niya nabuhat kay napuno na si Moses. Ug maotoy hinungdan nganong wala siya makasulod sa yutang saad. Munang nakahinumdom si Josue, sa diha nga si Josue nakabantay nga haskang gahian ning mga tawhana. Giingnan sila nga ayaw mo pagsimbag Dios. Ayaw mo pagyukbo og mga Dios sa ato mga katigulangan sa mga taos mga Amorinhanon. Niyukbo naman noon sila. Pagkabantay ni Josue nga gahi kay ulo, ni desisyon din siya. Sa Josue 15:25. Mao ba? Ako ran sikapon. Josue 24:15, sorry, 24:15. Ingon din 24:15. Kung dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay inyong alagaran. Kinsay alagaran ninyo? Ang mga Dios ba sa nagialagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia? O ang mga Dios ba nga sa mga Amorihanhon? Dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo. Karon, apan alang nako ug sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Munang ako nga pastor, kamong mga pastor, kitang mga pastor, na ganay mga taong bagulbulan, ayaw unong anak gamit pa kaayo ka og kinahanglan pa ka ika sa mga tao nga nagkinahanglan og tinuod nga kaluwasan. Naay mga pastor, maayong gabi ninyong tanan. Kinasingkasing ko nga nakikisulti ninyo. Daghang kay mga tao nagkinahanglan karon sa pulong sa Dios. Naay mga tao nga perting kahiag hipokrito diha sa inyong simbahan. Ayaw mo ungot diha. Kay tinuod na silang maluwas, maginulsol ra na sila. Kay dunay giingon sa Biblia, disiplinaho na sila sa Dios kung anak na sila. Ayaw og kasakit, ayaw ungot, ayaw unong anak nila. Kay ang imong kinabuhi, gamit pa kaayo na gikinahanglan pa na sa tinuod nga mga tao nga nagkinahanglan Ginoo. Mga pastor, tinuod ni ang akong hangyo ninyo. Mao na si Josue, kabantay siya nga dunay mga gahi kay ulo. Namang gyud mga taong gahi ulo. O gayo tuguti nga usa ka. Naay taong mga gahi kay ulo. Wala sila kakita sa mga sakripisyos mga pastor. Wala sila kakita sa mga sakripisyo sa mga magwawali. Ang mga magwawali ilang gitalikdan ang time unta nga para sa ilahang pamilya. Ang mga magwawali ilahang gihalad ang tanan ngadto sa Dios para maluwas, makadungog ang tao. Pero daghang kay mga tao, kabalo ba mo? Gahi kay ulo. Kanang mga tao kay agahi ulo, mga reklamador na sila. Hambugiro na, garboso na. Dili na madutlang walihan, masuko na kun walihan sa tinuod nga mensahe.
Muna mga pastor, kung dunay mga gahig ulo diha, ayaw ihatag ang imuhang kasing-kasing. Ayaw ihatag ang imong nahuna, ang imong pagbati, ayaw ungot diha. Kay gikinahanglan pa ng imong kinabuhi sa mga tao. Daghan pa kay mga tao nga tinuod wala makadungog sa pulong sa Dios o gamiton pa ka. Munang si Josue ningon, karon pa lang nga naa pa ko'y kusog, naa pa ko'y gininhawa, desisyon mo, pili mo kinsay inyong alagaran, apan alang nako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Dios. Munang kining maong mensahe alang ni natong tanan nga nakadabaton og kaluwasan, dapat naagyutas panalangin. Og ampingi ang kaluwasan kung makasud bakas kinabuhing walay katapusan. Ampingi ang inyong doktrina. Kabalo ko nga naamoy mga simbahan, ang pinakaimportante sa pag-alaga doktrina. Kung doktrina na panabot lang sa tao, pagbantay ka. Daghang kay doktrina karon nagsalig sa one save, always save. Pero sigig pangabit. Okay ran tong wala mangabit. Kana mga tao ngay nana, lisod na kaayo na nga walihan og paghinulsol. Munang akong mga pagdasig niining ikaduhang gabi sa tuig 2026. Gikan sa kaluwasan, panalangin. Siguruho na to kining kinabuhing walay katapusan. Unsay atong paningkamutan? Mao ni ang angay natong paningkamutan. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 11. Pahimangno kini alang nimo nako ug kanatong tanan. Apan ka ikaw iya naman sa Dios, likay kining tanan, katong mga garbo, hipokrito, gugma sa kwarta, likayan nato na. Gugma sa kalibutan, kaulag, kaibog, likayan nato na. Ang ilhanan nga gilikayan nato na naata tinuod sa paningkamot. Ang tao nga tinuod nga naningkamot, mao nay tinuod nga nakalikay. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, dapat tarong ka nga amahan, dapat tarong ka nga bana, dapat tarong ka nga asawa, dapat tarong kang ginikanan, dapat tarong ka nga mga anak, tarong ka nga igsuon, tarong kang magtutuo diha sa simbahan. Ayaw pagwinanggol, Kristohanon ta. Ayaw pagbinata, Kristohanon ta. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Kinsang trabaho? Ato na nga trabaho. Kinsa ang maningkamot? Katong mga taong naluwas. Ikaw na, ako na. Nga nauluwas ta, diha kang Kristo, og maningkamotang mahimong matarong. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Mahimo kang Dios nun. Na kay tinuod nga pagtuo. Kanang tinuod nga pagtuo, dili na imahinasyon lang. Nagtrabaho ka. Dili kay igo ra kang maminaw. May paghigugma. Buti pasabot, willing kang mutabang. Willing kang tabangan. Mainantuson og maaghop paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuog, hupti ang kinabuhing walay katapusan.
Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi, dihang gisugid mo ang imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Confirm kayo ni nga mensahe sa wali ni Pedro. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 1, pagkatinawag o pagkapinili. Kabalo ko nga dili lang igo ra kang gitawag. Kabalo ko nga dili lang igo ra ka og ako kita, dili ra ta igong gitawag, gipili pagyud ta. Hindi mong tapad diha, gipili ka brad, gipili ka sis. Unsay rason nga nung gipili ta? Ingon si Jesus sa Juan 15:16. Check upon nako kung 15:16 pa ni. Balikan lang nako ning ikaduhang Pedro. Juan 15:16. Unsay giingon din he? Dili kamo ang nagpili kanako. Unsay rason nga nung gipili ta? Dili pagyud kita mo'y nagpili, si Jesus ang nagpili. Ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo. Aron kamo manlakaw og mamunga og bunga mga mulungtad. Buti pasabot, mo trabaho day ta. Hindi mo tapad panarbaho day ay. Muna niingon Sister Maria Victoria, faith without action is dead. Balikan na to ang ikaduhang Pedro. Ang iyang Dios nung gahom, kanang Dios nung gahom, pulong na siya. Maayong balita matud pa ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 1 versikulo 16. Dili nako ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa pagluwas ni adtong motuo. Una, Hudiyo. Ikaduha, dili Hudiyo. Sunod ingon dinhi mga kaigsunan, naghatag ka nato sa tanang tanggi kinahanglan alang sa pagkinabuhing Dios nun. Inaagi sa tong kahibalo may tungod kaniya nga nagtawag ka nato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Nining pagiha gihatagan kitag bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad pinaagi sa mga gasa makalikay kamo sa mga makadaot nga makailibgon sa kalibutan og makaambit sa Dios nung kinaiya. So importante kina mga gasa, kana mga propeta, apostles, ebanghelista, mga pastor o mga magtutudlo. Tapos sa tanan ang balang espiritu. Muna gasa nga gisaad sa Dios matod pa ni sa wali ni Apostol Pedro sa Buhat kapitulo 2:38. Versikulo 5. Tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuang maayong pamatasan. Munang ang tinuod nga Kristohanon nga makasulod sa kinabuhing walay katapusan, maayo gyud ang batasan. Uy, bati kay ng Kristohanong hambugiro. Way batasan. Lisod kayo nga nahimong Kristohanon. Katong dili pa maay Kristohanon, hilumon o niya mapaubsanon. Sa dihang nahimong Kristohanon, wala no'y batasan. Tungod kay luwas na lagi ko no. Magbantay ta. Dapat kitang mga Kristohanon maayo gyud tag batasan. Kanus ama pod makadiskubre ta nga maitag batasan. Kanang buhatan kag dili maayo apan nagpabilin ra gyapon kag maayo. Di makakaingon nga naa kay maayog batasan kun puro na lang pod maayog batasan ang imong mga kauban or imong ikahimamat. Mao bitaw nang ayaw kanang bagulbol, ayaw reklamo nganong makasugat kag dunay bati batasan. Bisan sa ako ang pagpangulo o pagtudlo sa mga tao, makasugat yun ko nga naay mga tao nga grabe kay mo daig pero grabe po di ay mo daot. Damor nga naay mo daot, damor nimong mailhan ang imong kaugalingon kung kinsa ka. Kung insultuhon ka, singkahan ka, diha nimo madiskubrehan og naabad gyud nimo ang maayong batasan. Di man kakaila sa imong kaugalingon nga naa kay maayong pamatasan kung ang imong ikauban og ikahiwilo puro maayong batasan.
Munang ayaw o ka tingala kung dunay mga batig batasan sa imong isig katrabahante, sa imong isig kanegosyo, sa imong trabaho, sa imong mga kauban diha. Naanay mga batig batasan para mas mailhan nimo ang kaugalingon nga naa di ay kay maayong batasan, pero ang pingi na para dili na maimpluwensyahan sa batig batasan. Munang niingon, tungod niini, tungod sa kaluwasan nga natong naangkon, maningkamot ta. O ina imong tapad diha, paningkamot diha, ay ayaw pagtinapulan. Ayaw pagtuo nga, ngisi-ngisi lang kaluwasan. Naana gani kay kaluwasan, mingtuo na ka ni Jesus Christ. Naana kas panalangin sa Dios. Ang pingi pag-ayo kay naay kinabuhing dayon nga imong atubangon. Nga akong atubangon. Ikaduhang Pedro Kapitulo 1:5, tungod niini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ipasabot, gitawag ni sa spiritual arithmetic. Faith plus good character. Dapat naa kay pagtuo dugangi nagmaayog batasan. Dili kay naa kay pagtuo na luwas na ka, wa kay batasan. Okay, hisgutan nato ning pagkawalay batasan o pagkanaay batasan. Kanang mosulod kag simbahan, na kay batasan ana. Ayaw og sugot nga mosulod ka sa simbahan nga maayo kag batasan sa imong isig katawo pero wala kay batasan sa Dios. Mosulod gani kag simbahan, dapat na kay batasan sa Dios. Mosulod gani kag simbahan, tarunga og pamisti. Muatubang kag mayor. Kung muatubang kag mayor, tarong kag biste. Kung musulod gani kag simbahan, muatubang kas presensya sa Dios, tarungan ang imong pamisti. Kanang imong panuot ba? Kay naa kay pagtuo nga naa kay Dios, dapat dugangi nagmaayong batasan. Dili kay musulod ka diha sa simbahan, adto ka mahingi ki, adto ka manudlay. Sulay-sulayan ra nimo ang atubangan sa presensya sa Dios. Sulay-sulayan manghingi ki lang ka dito simbahan. Pasalamat ko sa Ginoo diri sa simbahan, wala ko'y nakita. Dili ka sa ingon nga gidaig na ko ang simbahan. Ako mo review ko. Kaya ako ng trabaho ang pag-review. Imo sad ng trabaho ang pag-review. Pamalandungi pag-ayo, kung imo nang buhaton, unsay imong maani sa unahan? I-bless ba ka sa Dios sa tuig 2026? Dili. Kana ganing simbahan, maubitaw ng simbahan mga kaigsunan, paninduton gyud na siya. Diha sa pulpito hinlo gyud na siya. Mga kaigsunan, respetuhi ang simbahan. Kanang inyong simbahan, ako bata pa ko sa una. Tinuod na. Bata pa ko sa una, this is my testimony. Nagwali ang pastor namo. Ngugat siya gwali. Grabing muwali among pastor kay tagkapis usa ka oras. Karon, do na po'y kauban namo sa una. Kauba sa simbahan, dili po yun namo to parente, di po to namo silingan, layo lang. Kaya among simbahan sa una, katong wala pa magpastor ang papa, mula ka umig usa ka oras, inig adtog simbahan dulhog, inig uli angat, usahay magbalon me. Karon among pastor mamula na lang tog winali.
karon naa man di ay membro nga or sakop sa simbahan nga wala ka angay sa wali. Kaya ilang nasabtan siya ray siging giigo. Samtang nagwali ang pastor, wala kapugong tong sakop sa simbahan, murag na puno, nagbagulbol na siya kay garbo lagi. Mao na atong isgutan, pag garboso nga tao reklamador gyud na. Nagwali ang pastor mga kaigsuonan. Naghinawak po siya dito sa pultahan sa simbahan. Nagkaon pagbayabas ug sige pag-ingon dili na tinuod. Yang girebuke ang pastor. Kay duna say kasuko sa pastor. Grabe ang iyahang pagbugal-bugal. Kabalo mo unsa? Naligsan ra siya motor. Wala siya malamba pero nganong namatay siya. Munang kanang maayong pamatasan dili lang na nato buhaton sa atong isig ka magtotoo. Dili lang na nato buhaton sa atong Pinoy-anan. Labaw nga atong buhaton na diha sa simbahan. O anak mong simbahan, ayaw katulgi ng simbahan. Labi na gyud sa panahon sa wali. Ingnago ng inyong tapad diha. Ayaw mong tulog. Ibudlat na imong mata. Padak-a ang imong pailong. Kay dili tawo ang atong ilagaran. Dios nga angay respetuhan. Tungod ni ini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan, kabantay mo. Daghang kayo mga tao nga na mga simbahan nga nag-viral. Nga didto sa simbahan, sulod mismo sa simbahan, dunay gibuhat nga dili maayo. Grabe na kangilngig o grabe na ka moingon ko nga seryoso nga sala. Muna ang mga igsuon, kamong na kabalo man gyud kong naamoy simbahan. Naamoy pagtuo. Naamoy kaluwasan. Gipanalanginan mo sa Dios. Paningkamuti nga sa tong pagtuo, doon na tayo maayong pamatasan. Akong kuhaon tong King James, ako sa kong pangitaon kung giunsa ni pag sulat dito sa King James. Nindot kayo siguro nino sa King James pagka sulti. Aro ko sa King James. Ang akong gigamit nga Bible, kuan ni siya, New King James Version. Basahon ako sa ikaduhang Pedro. Kung giunsa ni siya pag sulti diri sa in English. Ikaduhang Pedro Kapitulo 1 versikulo 5. Mao ni ang pagkasulti. But also for this very reason, giving all diligence unto your faith, add to your faith. So ang gibutang diri, ang gigamit nga word add, buti pasabot plus dugang. So dili lang pagtuo, dapat doon na gyud kay maayong batasan. Ingnago ng imuhang tapad, pagkat-on og maayong pamatasan. Dili lang atubangan sa tao, labi na gyud atubangan sa Ginoo. Hinay mong tapad, kung manimba, dili kay magduwa. Manimba, kanang tarong og bisti, dili kay murag maguna. Kung mamisita, perting humuta. Perti pang ninduta og sinina. Perti pang kanang isputinga. Kung mamisita, dapat labaw pa kung manimba. Tarong tagbisti.
dapat maitag batasan. Dili kay adto manghingi kay di simbahan. Ang uban ay ang anak mangulian. Siguro na apoy maingon, Pastor, bawal bang mangutot? Uy, mo gawas pa sa tao eh. Labi na gyud sa mga simbahan nga aircon, no? Labi na gyud sa simbahan diha sa unang gitukod nato sa simbahan sa Tarcom nga gidumala nilang Pastor Alwin, Pastor Erwin, Pastor Alvin, Pastor Jonel o Pastor Miliboy. Mao ni ang mga estudyante first batch sa basic pastoral. Listener ni sila sa Love Radio nga diin ako nagprograma kaniadto. Unya sila mismo nakadiskubre nga doon na gyud sila kabaguhan. Nya mo ni unang simbahan nga akong hilakan. Tungod kay pagtukod nako ana grabe ka challenge. Pero gipadadaan ko sa Ginoo mga material. Kanang simbahan sa Tarcom. Karon aircon na. Unya moabot na tulo na kabuk aircon. Nya nakig-uban karon si Pastor Alvin og Sister Fina. Ang ilang account si Divia Dave Ras, mao ba? Dili kay nako maklaro. So, kanang batasan, na kay batasan, na kay kaybalo. Damor magug ka nga naay respeto, damor kang makasabot sa wali. Kung naa kay maayong batasan, kana bitawng na kay respeto, maabli man gud ang imong una, ang imong kasing-kasing, makasabot yung kagwali. Mo nang naa kay kaybalo. Sa dihang naa kay kaybalo, number 1 kang makapugong. Kay kaybalo man ka. Kabalo ba mo kanang tao nga uway kalibutan? Kanang walay kahibalo? Di na kapugong. Di yun na kapugong. Mag-wild na kung mahimo. Pero ang taong na ay kahibalo, makapugong na. Kanya ang tao nga makapugong, mo nang niingon din kabalo na siyang moantos. Kay makapugong man siya. Makaantos na siya. Unya, naana say pagkadiyos nun, naana say pagkadiyos nun, naana sa inigsuon nga pagmahal, o naana gani na, naana kay gugma. Mayong gabi ni Pastor Alvin, Dive Ras. Mao ba? Dive Ras. Si Pastor Alvin na og si Sister Fina. Nga munay usas first batch basic pastoral. Nga ang ilang mga igsuon nahimong pastor. Ang iyang amahan nahimong pastor. Mao gipialan sa Ginoo sa tanan nga buluhaton diha sa Cebu City. Maghilak ko nga makahinumdum ani nila. Kay ngano, si Pastor Erwin, kuang siya ni, mura siyang maikog siya ba? Isa pastor, dili ra ko mo magpastor kay di ko kay kabasa kay tungod sa akong mata. Nya, siya maglisod ko basa. Ingko nga, hinumdumi ang giingon ni Jesus, ang Dios nagpili sa mga walay kahibalo aron pakaulawan ang katong naay kahibalo. Ang gipili sa Dios ang huyang, dili mga banggitan. Muna nga nadasig sa sige ra siya pog tunga, sige ra sag tunga. Karon kabalo ba mo unsa? Ang simbahan giirko na. Dalaygon ang Dios. Mga pastor nga nagpabilin sa akong pagdumala, ako nakita nga gipanalanginan sila pagayos Ginoo. Tinuod na. Usa sa mga ebidensya nga nagpakita nga gipanalanginan sa Ginoo, kanang naay pagkamapailubon. Kanang naay yung nagkinabuhing Dios no. Dili kay ni compromise sa kalibutan. Bisan katong sigig pangabit, sige ra pong gipadala. Uy, naay mga pastor nga inaanak. How about sa inyo nga simbahan? Labi na kung katong grabing muhatag, bisag nagbisyo. Ala, ikaw ray dalaron ter, ikaw ray dalaron mads. Daghan kayo nga maunay problema sa simbahan. Pero sultihan ta mo, kung nagpakabutabungol ra mo ana, kamura po'y paninglan sa Ginoo. Munang kung nakakita mo og klase nga simbahan,
gawas mo diha. Kay kana nga klase nga simbahan, dili na paingog langit, paingon nag-impierno. Dili na hukom ha, sumala sa giingon sa balaang kasulatan. Ang nagbuhat ni ini, si Apostol Pablo, grabe nga nakawali, walay luna sa gingarian sa langit. Grabe nga moangkon nga naipagtuo, pero wa gani respeto sa kaugalingong pamilya. Wala gani respeto sa kaugalingon niyang kinabuhi. Munang ayaw mo pangabit. Kung naay nangabit kaniadto rato. Ayaw na mo palinglang, ayaw na mo patintal, ayaw na mo paghimo og sala. Barog. Muna nga tanawa ra gud dinhi sa 8 hangtod sa 11. Kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kanang hiyas na siya kana mayong pamatasan. Kanang kahibalo. Pagpugong sa kaugalingon, pagkamainantuson, pagkadiyosnon, inigsuon nga pagmahal ug naay gugma. Ingon dinhi, kung nagdagaya na kini diha kaninyo, kanang naghari na, kanang nakit-an na nato, na feel na nato ni. Ingon diha, mapuslanon. Mahimo kamong madasigon. Maunang bisang na mga pagsulay, wali ra gyud ko. Padayon gyud ko. Mapuslanon tungod sa inyong kahibalo, mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo apan katong wala makabaton niini buta o halap og nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Busa mga igsuon. Nanapoy pulong paningkamote. Paningkamote gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayod kamo makpukan. Buti pasabot dinhi sa gisulti ni Apostol Pedro, may posibilidad nga ang tao nga naas kaluwasan nakabatog kinabuhi mapukan. Unang ayaw sugot nga mapukan ka. Una kung nakay pagtuo, dugangi tao nagmaig batasan. Dapat leader ta sa maayong batasan. Tudluan na to atong mga anak nga maayong batasan. Kuyaw na ay mga propeta mo ingon nga, oy, kulto nang mo amin og mama, kulto nang mo amin og papa, nawa nagyoy batasan. Di ba kay mo ingon ang ubang mga propeta siguro, tradisyonal na. Kay ang New Year, tradisyonal na. Kay ang gisaulog kunos New Year, si Janos. Ang gisaulog sa Disyembre, di kuno si Jesus Christ. Katupong mga Pilipino nga katag kayog mga pagtuo. Moingon pod, amen, amen, amen pastor, salamat, amen propeta. Sa imong paglid sa among pagka-Pilipinas. Mga kaigsunan, ayaw pailan. Ayaw pailan. Like example, sa Nobyembre 30, nganong nahimo siyang holiday tungod kay Bonifacio Day man siguro na. Tungod na so sa kabayani. Nya karon, ang kinatibuk-an nga mensahe sa tibuok Pilipinas ug dili lang sa tibuok Pilipinas, magkahiusa ang tanang mga magtotoo sa November 30, pagbayaw ni Hesukristo. Karon, bayani di ay nang gibayaw nga si Hesukristo may gipasidonggan. Munang pagsaulog og New Year, si Jesus Christ ang gihalaran, si Jesus Christ ang giawitan, si Jesus Christ mao'y gisimba. Dili bisan kinsa ang gihalaran anak. Muna nga busa paningkamuti gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinaw ug pagkapinili kung buhaton ninyo kini dili gid kamo mapukan og niining pagihatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gikarian sa Dios sa atong Ginoo og mangluluwas nga si Hesukristo. Mga kaigsunan, ang mensahe nga akong ibilin ka din mo ni.
ikaw ug ako nanatas kaluwasan. Dapat nanatas panalangin. Kanang word nga nanatas panalangin, di ka mabalaka kung naay mga kalisod. Dili ka matingala kung dunay mga pagsulay. Kay dili makakita nga kipanalanginan ka kung walay mga pagsulay. Tinuod na. Di ka kakita mga kaigsunan nga gipanalanginan ka kung wala kay mga pagsulay. Damor nga na kay pagsulay, damor ka nga makakitag panalangin. Unang sa mga pastor, kung naay mga pagsulay ang mga ministry na ikabugaton, ayaw mo kaluya. Ayaw kaluya. Normal na mo bati kang kaguol, pero dahil gara ang Dios. Paduol sa Ginoo. Kay maunay akong gibuhat. Grabe kabugat ang akong nasinatian. Pero grabe ang kalipay nga ako nasinatian sa presensya sa Dios. Mao bitaw nakakumpos ko mga kaigsuonan og kanta. Ato ning kantahon kanang gugmang maunongon, no? Gugmang maunongon. Ako ra nay nga kuanon ipatukar dire kanang gugmang maunongon. Gugmang maunongon. Dire lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo gugma nagdasig nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo gugma nagdasig nagaligong sa pagtuo ko. Angayang kang daigon sa tanang panahon, kayang gumamo kanunay yung maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata.
Sukat pa kani ato iatima mo ako. Sukat pa kani ato iuban na mo ako. Bisan pa sa kadalaman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunog mong guma, nagadasin, nagligon sa patok ko. Angayang kang dayon sa tanang panahon, kayang gumamo kanunay iyong mauno. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga anak ko. Angayang kang dayon sa tanang panahon. Sabay ko mga kaigsunan, kayang gumamo kanunay iyong mauno. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang dayon sa tanang panahon, kay ang gumamo kanunay iyong mauno. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Akong awiton tong pilia ang atong higala, Jesus atong higala. O niya, sabay ko ninyo, kining maong kanta, nagpahinumdum ni nato, nga importante nga kantigo gyutang mo pili og amigo, amiga, higala. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak nimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga naa ka, hinumdumi pinialan raka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagang
magamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyoan siya, paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Hesu Kristo, kay sukilan ka, ayaw talikdik ang misyon mo, ayaw ka adlukin mga pagsulay, ayaw ka balaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesu Kristo. Ato higala ang binging kinabuhi mo, ang binging kaugmaon mo, ang binging ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan raka, usa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyoan siya, paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Hesu Kristo, kay sukilan ka, ayaw talikdik ang misyon mo, ayaw ka hadlukin mga pagsulat, ayaw ka balaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesu Kristo. Ato higala Nakabalo ka ba sa mga saat niya? Adunay pamaagi ang matagsa. Itunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon na sayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan yun ka pirmi, kay sa Dios nga paagi, magmauswagan yun ka sige. Ayaw pagsundugan mga tao katuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinaro, ang atong Diyos malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alaga taron, aron ka padaton, pag-alaga taron, aron ka pauswagon.
Dalay ko ng Dios mga kaigsunan nga paday nagpanalangin ka natong tanan oras ato nga programa alas 9:20 o dili nato kalimtan kaluwasan pangapanalangin kinabuhing dayon ato gayong tinudon. Ato ta sa mga pag-ampo ato ang pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo o padayon natong gunitan ang mga mensahe nga atong nagatunan. Padayon ta diha sa pag-alagad sa Ginoo o pagkamatinud-anon sa mga butang nga atong nakatunan. Ato ta sa mga pag-ampo ug ato ang pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa iyang mga pulong nga atong nakatunan sa atong panaguban magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga imo kaming gitudluan, gisuginlan, imo kaming gigiyahan o gipanguluhan ug labos sa tanan imo kaming gilig-on sa panahon nga dunay mga pagsulay dili mi angay mabalaka mubugatan o maguol kay ang tanan dunay katuyoan. Salamat Ginoo nga imo kaming gitudluan sa dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing dayon diin imong gitanyag gisaad kanamong tanan. Sa mo pagpangatulog kami imong kubanan ug proteksyonan. Panalipdi kami amahan karon ug hangtod sa imong pagbalik sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Ako nagtuo nga ikaw ug ako gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo. Sa ato ang panalangin, damortang panalanginan, kon siya nga atong gilagaran, may mapasidunggan. Kini inyong suon, Pastor Gideon, manalamilit na sa ato nga programa, uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo ginabuhi. God bless, o good night sa tanan. Sunod na usab nato nga programa. Mag-uban na sada. O naamoy mga pangutana o kaha mga prayer request, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa akong account Gideon Candelario o kaha text sa akong number 0932-638-4134 0932-638-4134. Dalaygon ng Dios. Good night o Happy New Year. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among
with Flem.